Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtratrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matthew 5:27, you have heard that it was said, you shall not commit adultery. Verse 28, but I say to you, that everyone who looks on a woman to lust for her has committed adultery with her already in his heart. Ephesians 3:10, he who descended is himself also he who ascended far above all the heavens, that he might fill all things. Verse 11, and he gave some as apostles, and some as prophets, and some as evangelists, and some as pastors and teachers. Verse 12, for the equipping of the saints, for the work of service, to the building up of the body of Christ. Verse 13, until we all attain the unity of the faith, and of the knowledge of the Son of God, to a mature man, to the measure of the stature which belongs to the fullness of Christ. Romans 12:2, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect. 1 Corinthians 1:18, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. John 15:5, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Ephesians 6:12, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, ato naman nga routine nga gikinahanglang susihon ta tagsa nato kakalangkon, na pa ba'y nagpabilin nga mga sala kay kini kung dili nato isugid, dili nato gamitan sa rebound, the recovery technique. Sa 1 John 1:9 din, kini mahimong babag makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoo Hesus, ug ikaw maluwas. Magampot sa hilom. Magampot, abala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain sa mga adlaw, nga imong gitagana o giandam kanamo nga mong pahimuslan, pinagi sa paggamit sa imong
mga kasangkapan nga grasya nga hatag nimo kanamo aron sa ingon niya na kami makapadayon sa among pagtubo diha sa grasya kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Salamat sa among Bible study through the YouTube. Uban ni kami karon, tudloi kami sa imong kamaturan pinagi sa ministry sa balang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, o sa atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again. Niano sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug niya kita magadupot karon unang adlaw sa pagsugod natog hisgot bahin sa doktrina sa sala, the Doctrine of Sin. Okay? May hungdanon pag-ayo kini aron sa ingon niya na magakatuon kita og maka ila kitag unsa gayud ka grabe din sala. Okay? So kung andam ka na atong sugdan dayon. First of all, ang doktrina sa sala kini pagtuon kini nga gitawag sa theology o hamartiology. Okay? Kining maong doktrina calls every believer's attention and should incite interest in them aron sa ingon niya na sila makahimo o makakaton on and then have substantial knowledge kung unsa magayud kini sala and where it is or it originated, and most of all atong susihon sa epekto sa sala sa kinabuhi sa katao. Well, una sa tanan, ang sala is anything and everything nga supak sa kinaiya sa Dios o acting independently of God in God's provision. Hinumdumi ang Roma 3:23. What does it say? All have sinned and come short of the glory of God. Tanan nakasala. Now, ang unang bahin nining mga bersikulo is clearly emphasizing nga kitang tanan mga sakop sa kaliwatan sa tao nanga pakyas kita, we have all fallen to sin, and that understandably indicate our sinful state. Mga makasasala kitang tanan. Ang ikaduhang bahin sa maong bersikulo, it indicates that kita nangalaglag kitang tanan, short of the glory of God. Hibaw ka? Ang Diyos already knew all sins in eternity past. Tanan ng mga sala. Naibawan na sa Diyos. O simultaneously, He already knew all sins nga pagabuhaton pa sa matag sakop sa kaliwatan sa tao. Naibawan po niya. Pangutana. Why is it nga God considers it important for Him to know all our sins? So good sa sinugdanan sa panahon nga paganitang mga tao nining kalibutan. Why is it important for Him? Nga naman, paminaw. Even long before everything existed nining kalibutan, naibawa na sa Dios ang tanang mga sala nga buhaton sa matag tao nining kalibutan. Di man ta makasupak niya na because we know nga ang Diyos omnisciente, nasayod siya sa tanan. He totally and absolutely knows everything. Tanan yun. Kung ka na naglakip sa tanang mga sala nga pagabuhaton sa tanang tao. Busa akong balikon. Ang Diyos nasayod sa tanan. Kining iyang pagkasayod, apil na ang tanang mga sala nga buhaton o ever will be committed sa matag tao nining kalibutan. Karon,
atong tutukan kining maong butang. Ngano man, nga interesado man ang Dios nga masayod sa tanang mga sala. Ngano man, tubag, aron niyang mahukman. So He can judge them. Kaya ang sala, God, supak, sukwahi sa kinaiya sa Dios. Gusto? So kay supak kung sukwahi man ang sala sa iyang kinaiya, kinahanglan nga iya kining hukman. He has to judge them. Noon sa may kinaiya sa Dios nga supak sa sala, tubag, ang iyang pagkabalaan, His integrity. Mao kanay hinungdan og katarungan nganong buot sa Dios nga iyang may buuan ang mga sala nga gipang buhat sa mga katawhan aron ingon niya na He is going to judge ining tanang mga sala. Ug di naman mahitabo ang paghukom sa mga sala didto sa krus. Ug busa aron sa ingon niya na in order for the judgment of sins nga makumplito, ang Dios kinahanglan nga masayod siya sa tanang mga sala na karon nakita na nato. O bitaw na hinungdan nga di mahimo nga kita mangulipas pag-ingon og sobra ra ni ako mga sala, di na matabang ni mga sala. Well, ang atong ipaklaro din himao nga ang Dios nahibaos tanan gayud nga mga sala nga atong mabuhat ug pagabuhaton pa nahibaw-an kining tanan sa Dios aron hingpit ang pagbayad niini kumplito. Way nakalimtan, way nakulang. All sins are not the same to God and never had been. Now, ato ning hisgutan as we move forward niining pagtuuna bahin og sala. Samtang ang tanang mga sala di man pariha tanan ngadto sa Dios, ang kasulbaran is the same for all kinds and categories of sins. Usa ra solusyon niini, okay? Now ato ra kung labason sa itong panumduman ng bahis mga kinaiya sa Dios, nahinumdum ka pa ba? Okay, review. Ang naguna niini ang iyang pagkalabawong makagagahom, sovereignty. Sunod, ang iyang hingpit nga pagamatarong. Sunod, hingpit nga hustisya. Hingpit nga pagkamakiangayon. Fair, just, perfect. Sunod, ang iyang hingpit nga gugma. Kay siya mismo gugma. Sunod, ang kinabuhing dayon. Kinaiya ni sa Dios. Sunod, omnipotence ang iyang pagkalabawong makagagahom. Okay? Sunod, ang iyang pagkasayod sa tanan na. Sunod, ang iyang pagkaana sa tanang dapit. Way suok ning universo nga wa diha ang Dios. Sunod, ang iyang pagkadili na mausab. He is immutable. O ang ikanapo, ang iyang unsa pagkahingpit nga kamatuoran, veracity. Kini mao ni ang mga kinaiya sa Dios na pulo kanag-una nga mga kinaiya sa Dios. We already said a while ago nga di mahimo nga ang Dios mudawat o mo connect, musumpay ba sa di sibo siyang kinaiya, the character of God. Now, kita ba yung tanan mo ingon nga ang Dios balaan? Gusto? Tanang tao mo ingon og balaan gyud ang Dios. Hasta ganito mga di magtotoo mo ingon og balaan ang Dios. Apan ang pangutana mao nga nakasabot ba gyud tag unsay buot ba sabot sa pulo nga balaan? Sunda gyud maayo ha. Now, unsa man kanang pagabalaan sa Dios? Well, we already established God's holiness, ang iyang integrity. Well, actually, ang pagkabalaan sa Dios nagalangkob tulo niya ka mga kinaiya. It's composed of His
three divine attributes, namely His righteousness, His justice, and His love. All perfect. Hingpit kanang tanan. Og tungod ni iyang pagkabalaan, di gyud mahimo nga iya rang ilingiw-lingiw ang iyang pananaw may tungod sa sala. Di mahimo. Now, if there is a sin, kinahanglan nga ang maong sala pagahukman. Kinahanglan panubagan ang maong sala. What the righteousness of God demands, His justice executes. Kaya abigod nimo, ang Dios hingpit nga pagamatarong, perfect righteousness. Wa gyud bisag gamayng pagkadili matarong sa Dios. And because of that, kitang mga tao, wa gyud chance tubangan sa Dios tungod kay kita ang atong pagkamatarong ingon mas mahugaw ang trapo, filthy rags sa tubangan sa Dios. Naman ka na mabasa sa libro ni Isaias 54:6. Og tungod din ng kahimtanga, wa gyud bisag mausa ka nato ang matarong. Wala. Kanang matarong nga makonsider sa Dios ba? Mao bitaw usahay. Mura na lang ko mamuot magunahuna. Mamuot ba lang ko magunahuna ni mga tao nga maningkamot yun sila. Maningkamot silang mabuutan. Maningkamot sa pagbuhat ini, pagbuhat ana. Maningkamot sila sa pagpinitensya. Maningkamot sila sa pagsakripisyo. Aron iyawat kunuhay ang Dios maluoy nila ug mahatagan na unya silang indulhensya. No, paminaw yung mayo nini. Kung tinuray kag yung nakailas sa Dios, I'm sorry, pasaylo ako. Kay di larabagyod maluoy ang Dios kanimo kung maunay imong buhaton. I repeat, I am very sorry. Bisan og ang Biblia nagasulti ang Dios dunay kaluoy. Apan una-unaan niya, ang kaluoy nga gisgutan diya sa Biblia, dili ang kaluoy nga literal nga atong nasabtan. Because that is part of what we call as anthropopathism. Anthropopathism. Unsay buta sabot? Ang paghatag o pagbating tawhanon aron ato masabtan o masabtan nato ang linihukan sa Dios. Now, di magud mahimo nga ang Dios mubato ng kaluoy kay di man unstanan ang kaluoy dili usas iyang napo kakiniyana. Have you noticed that? Wala. Wa malistas napo ka nagunang kinaiya sa Dios. Ang kaluoy is not one of His attributes. Sabot ka? Ug kung ang Biblia mo hisgot og kaluoy, ikinahanglan ato gyud kining itakdo, ipasibo sa unsa gyud ning kinaiya sa Dios. Ug busa, kung mo hisgot gani ang Biblia o kaluoy, kini mao ang gugma niya nga nagahatag og solusyon pinagis iyang grasya agad sa atong kabubuton. Kung dawaton ba nato ang maong grasya o ato ba lang isalikway. The righteousness of God condemned all sins in human history. Ug tungod niya, ang tanang tao condemned. Di ba? Therefore, the righteousness of God demanded that the justice of God judge sin. May hinungdan nga ang Biblia nagkanayon, ang sohol sa salamaw sa kamatayon. The wages of sin is death. Roma 6:23. Apan, naibaw ka magunsa. This is rather interesting. In fact, I think, ayaw mo kalibog. Kay magsapaw-sapaw, ganyan itong pagtuon, magsapaw-sapaw ni. So do not be confused. Kay murag mo lapas ang atong gitunan sa sala o mutukbil kita by witnessing. Kaya nga no, God, part of witnessing, muhisgot ra ba punta bahin sa sala? Yes. So ayaw lang mo kalibog. Okay? Because
As we see, unsa man mo pag-witness, ugwa po kakaibo, bahay mga sala. Di ba? And you know what? Usa sa mga interesting points bahin ini, kana bang isulti sa Biblia nga, for the wages of sin is death, ang soul sa sala, maong kamatayon. Kay didto manggod sa libros Genesis, sa paraiso ba, ang warning, ang pasidaan baya sa Dios, nagsulti siya nga do not eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Ano mo niya na? Kaysa adlaw nga kamumukaon niini sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo. Mo tay sulti sa Dios. Og kini giukay, gikuy-kuy gyud na nato og maayo, gikas original nga pagsuwat niya na. Kana ba diya sinisis? O atong nasabtan gyud klaro nga gisulti gyud sa Dios diha nga makaduha gyud. I-emphasize pagkamatay o kamatayon. Nagsulti diha og sa adlaw nga mukaon kamo ni ana sa inyong pagkamatay, mamatay gayud kamo. Now, sabi niyo, ang pinulungang Hebrewanon, kung mugamit gani kini sila po nga makaduha, meaning they repeat it, ang gipasabot ra bagyo di ay ana nila, mao nga wa nay lain ug dili malalis kana tinuod gyud. Sabot? Ug ang isgutan diha sa warning sa Dios ngadto nila sa una tang mga ginikanan, si Adan ug si Eva, mao nga duha gyud ka nagsunod nga kamatayon ang pasidaan nila sa inyong pagkamatay. Spiritual nga na nga pagkamatay. Musunod ang physical nga pagkamatay. Sabot? Therefore, duha ka matang sa kamatayon ang gisgutan sa Dios diha. Una, spiritual nga kamatayon. O ikaduha, physical. So, tinuod, duha ka kamatayon ang gihatagag gibugaton diha. Duha ka kamatayon. 2 deaths. Busa, sa original nag-ingon diha og sa adlaw nga mukaon kamo sa bunga sa kahoy sa pag-ilas maayo og sa dautan, sa inyong pagkamatay mamatay gayon kamo. Karon kay mga kaliwat man kitang tanang mga tao sa una tang mga ginikanan, napahiran kita. Nakapanunod kita sa sala nga ilang nabuhat. Nga mo ang ilang pagsupil sa mando sa Dios. Nan ang tanang tao nga ihimugso ni kalibutan na gi-consider nga patay spiritual bisan tuod og buhi sila pisikal. Sabta gina. So karon mangutan na katingali. Diin manggod gikan ang sala. Daghang mangutan na niya na. Ato nang gipaklaro nimo nga ang tanang tao nga mataw o mahimugso ning kalibutan na considered spiritually dead although they are physically alive. Pero mamatay ra gyapon ta. Mudawat ka ba niya na? Well, tingali na uman kaninyong nagsubay sa pagpaminaw ning atong ministry nga dili buot maminaw kon maghisgot na tagkamatayon kay kuno kabuhion ni sila o makadungog bahay kamatayon. Well, wa tay mahimo. Kay bahin man ni sa atong hilisgutan o topic nga sala. Sabot. Pero ato yung klaruhon nga mamatay gyud tang tanan. Okay? Apan yan ang higayon nga mamatay ka. Ato pong ipaklaro din nga tungod kay gipagkatao ka sa sala that is found in Psalms, by the way. I was born into this world in iniquity. Did you read that verse? Tungod niya na kitang tanan mga tao, gipagkatao din sa kalibutan, pulos kita mga hinukman. Kaya hinumdumi. Sin had to be what? To be condemned. Sabi niyo mo, ang pagkamatarong sa Diyos demanded that the justice of God judge sin. So, unsa may atong chance?
Unsa may atong chance kung mao kana? Wala. Kita nimo? Ato lang klarohon. Wa tay chance kung kita ray pasagdan. Wa tay chance kung kita rang mga tao agdon. Zero. Zero balance ta. Paminaw. Wa kay chance bisan pag ikaw mo'y kinabuutan ng tao on the face of the earth, wa gihapon kay chance. Bisag mo ingon kag ikaw mo'y relihiyosong tao, the most religious person, wa lang gihapon kay chance. Ug moingon kag di na may hapa akong gipang tukod nga mga simbahan, wa gihapon kay chance. Ug moingon kag kada adlaw kong simba, kada adlaw kong ampo, wa lang ka gihapoy chance. Wa gihapoy chance. Ato lang yung klarohon. Wa lang yun kay chance. Nakadungo ka? Wala. Bisag unsa pa imong buhaton, wa gyud kay chance. Kay ngano man nangutana ka. You know why? Nga wa gyud kay chance. You know, sa pagkatao pa lang nimo, wala na. You have already been condemned. Kita nimo? Kung tingali mo yung grabihan naman po na. Kung mao di ay na, may palag, wan na lang unta kong ipagkatao. Eps. Paminaw. Ayaw po pag-ingon na. Ayaw. Kaya gipagkatao man ka, na ituyo niya na. You see? Kita ni mo? Kaya gipagkatao man lagi ka, na ituyo. Nakapan po ni mo, kaya mo diritso man po kag pangluod lagi. Ayaw. Now, kung nagsulti ta nga, wa gyud kay chance, apan, kay niya ka naman karon buhi o nagaginawa ka pa ba, nagyo katuyuan, dunay tuyo nganong gipabuhi ka pa bisag patay. Uy, mao ba to? Kasabot pa mo, moingon tag bisag buhi mo pero patay. Now, ang Diyos, by the way, may pahimutang pod. Kaya nakakita agad siya. Gitanaw sa Diyos, kitang mga tao, murang mga amigas lagi. Murang kitang mga amigas, kung tanawon sa Diyos. Kitang mga tao, mga hambugiro pod taraba. Pero, imong tanaw ning kalibutan, gikas kawanangan, mamura rapog Julian kadaka. Hindi atong kalibutan, di ba? Mga hambugiro pod mga tao. Mura ra bagyog si kinsa. Kung tanawon ta sa Dios gikan sa iyang kahimayaan, kitang mga tao mura ra bagyog tag mga tungaw. Naibaw ka kung sa tungaw? Unya pagkambugiro ra bagyod nato. Pagkagahi ra bagyod natong mga pagkabadlungon ra bagyod natong mga tao. Dili pasulti, dili patambag, pagkagamay ra ba yan ning atong kalibutan apan ang Dios nakakita natong tanan ug moingon gyud siya og pagkaluoy gyud tao. Kundi nato ni sila pangitaag paagi, wa gyud ni sila chance. Mahog lang gyud ni wa na. Mao nga wa pa gani mabuhat ang kalibutan. Paminaw. Diha na po'y plano nga gipahimutang sa Dios. There was already a plan established by God. Ato bitaw ng gibahis tulo ka hugna. First phase, kaluwasan. Second phase, magtotoo nga nagkinabuhi din sa kalibutan. Third phase, ang atong kinabuhi, human ang kinabuhiya. 3 phases of God's plan. Review gyapon kini. Giplano na sa Dios tanan kining maong tulo kahugna. Mao kining planuha ang angayan natong tanang mga tao, ingno na lang nato kana pagsulti. Ang primerong gihimo sa Dios, ang problema sa atong mga sala. Problema ang sala, di ba? Are you still with me? Ug ato nakalang nakita tungod kay ang tao na may sala, problema gayud ang sala. Correct?
O wala ba gyud tay mahimo bahin sa atong mga sala? Wala gyud. Zero. Therefore, ang hustisya sa Dios nagahukom, mihukom sa matag sala in human history didto kang Ginoong Kristo samtang siya nagabitay sa cross, ingon nga atong puli as a substitute for us. So ang tanang mga sala karon tuwa na, gihagbong na ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross. Sabtag yun na. Tingali na yung mga tanaw, unsa man ka lahi ni Kristo. Aw, napoy ubang mutubag, aw, Diyos gud siya. Na, lahi gud siya. Nauna sa tanan. Kwinta haragod pod, kung ang pagka-Diyos ni Kristo mao imisulbad sa atong mga sala, di mahimo. Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo balaan. And therefore, ang Diyos di mahimong mupasan, di mahimong mukamkam, di mahimong nga muhikap og sala. Right? Did you understand what I mean? So, dili ang pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. By the way, tunan pa natog dugang later on ang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Ato naman ni gitukbil taon-taon na tukbilon gihapon nato kining doktrina matagkaron og unya. Okay? Ang pagkatao ni Ginoong Hesukristo was impeccable. Ang buti pasabot sa impeccable, why sala? Why sala si Ginoong Hesukristo? Siya gipagkatao din sa kalibutan nga walay sala, impeccable. Ang tanang tao nga himugso ni kalibutan na patay, di ba? Nainomdom ka ba niya itong formula nga nakapahimong patay nato? Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ano? Di na ka na nako balikon basta kay patay ang tanang tao nga ihimugso din sa kalibutan. Okay? Ang boto mula budawat ka ba niya na imuhan na na. Imo na nang suliran apan si Kristo nga kahimugso din sa kalibutan, buhi. Nakadungog ka? Buhi si Ginoong Kristo sa pagkahimugso niya din sa kalibutan. Apan ang iyang pagkahimugso ni kalibutan na mo ay naghimo niya nga tao. And the Word was made flesh. So, siya nahimog tao. Diha kaniya ang bugos nga pagkatao o bugos nga pagka-Dios. That is what we mean by our Lord's hypostatic union. Sa iyang pagsulbad, sa iyang pagbayad sa tanang kasalanan sa tao, sa tibuok nga kasaysayan sa tao, way labot ang iyang pagka-Diyos tungod kay ang Diyos di man mahimong muhikap, di man mahimong mutagad, di mahimong mutandog ang Diyos o sala, di mahimo. Therefore, ang pagkatao ni Ginoong Kristo, doon naman po authority ang pagkatao ni Kristo nga mupasan sa atong mga sala tungod kay siya way sala. Mao, ang hitabo karon, God put on the Lord Jesus Christ kinsa walay sala ang tanan natong mga sala didto gibutang sa Dios ngadto kaniya. So sa diha nga ang tanan ta mga sala sa tibuok nga mga nga kasaysayan gipas-an ni Ginoong Kristo, kita mahimo nang mamatarong atubangan sa Dios. Naanas Korinto, mao ni ang gitawag og Doctrine of the Substitutionary Atonement. Substitute o puli si Ginoong Kristo nato alang kanatong mga tao nga helpless. Wa tay sarang mahimo. We are all helpless. Muna ibuti pasabot sa total depravity. Ato ni ipadayon ugma. Dinhi tamuhonong sa pagkagaron ayaw gyud sipyat sa pagsunod ning atong pagtuki bahin ini mayong danon pag-ayo nga pagtulunan bahin sa sala. Kay mao ni ang kinagrabihan nga pandemic inunta
the worst. Mas grabe pa ni COVID-19 kining sala. Okay? Magampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nininglain o sa mga matamis gahigayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Hinaot nga kinimo dulot gayon nganhi sa kinauyukan na mong bahin sa among kalag. Kini masilsil gayon ug maggamit namo sa adlaw matagutlo nga pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Uban ni kami sa paggamit niini aron kini gayod maepektibo sa among pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon hangtod makabot na mo ang among tumong nga maong pagkahamtong espirituhanon, the capacity stage. Salamat ni ining among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.